18 anyos nga si Gabrielle Rain Baljak, anak o beauty queen, ang midaog sa Miss Cebu 2016 kagahapon. Si Rain mipawaw sa mga hurado sa iyang tubag sa pangutanang unsaon niya pagkumbinser si Miss Colombia Ariadna Gutierrez nga mobisita dinhi sa Sugbo. Tubag sa dalaga, as a proud Cebuana, I would tell her to visit Cebu because it is where the heart sings. And with that, Cebuanos have a genuine passion and we love to share. Miss Colombia is gorgeous and confident, but during that night, she might have given a little too much confidence and sometimes it gives another meaning. I believe we can show her how to enjoy the little things because Cebuanos are happy no matter what. And that's what makes Cebu where the heart sings. Ang korona ni Rain mao na ikaduhang nadaogan sa iyang pamilya. Sanglit ang iyang inahan nga si Mercy Abiliana mo'y gikoronahang Miss Tourism ni atong 1986. Gani ang mother and daughter pair migawas na sa mga advertising campaign. Gawas na nahimo siyang Miss Cebu 2016 si Rain midaog sab isip Miss ABS-CBN TV Plus kapamilya Star of the Night ug Best in Evening Gown. Migawas nga first runner-up si Tracy Maureen Perez, second runner-up si Shaila May Rebortora, third runner-up si Merl Gayo ug fourth runner-up si Felina Joyce Lim. Si Lim nakadaog sab og special awards nga Miss Friendship ug Miss Photogenic.